na sa Biblia. Di na pwede maluhan nga kamaturan. The World Almanac and the Books of Facts. Dili kini books of lies. Books of facts. Usa yung facts. Libro sa kamaturan. Roman Catholics. Usa may definasyon. Traditionally, dusi lamang ang iyang disipulo. Pero ang atong tumong dili ang salapi kundili pagsulti sa kamaturan kay miingon si San Pablo o ng Timoteo Kapitulo 6 versikulo 5 ngadto sa 7. Ang relihiyon makapadato sa tao. O sa ingon ni San Pablo, ang relihiyon makapadato sa tao. Balahag magpabilin tag pupri. Basta naata sa simbahan nga gitukod ni Kristo, sumala sa nagbuntaog nga mga kasaysayan o Biblia nga atong gigunitan. Busa apli kining atong lamisa sa pagpangutana, pero limited lang ang pangutana nga naman. Wa man sila mituman sabot, no? Wa man sila misunod. Di man sila gusto kay si Pastor Rex Traya way lisensya. Grabe ha, no? Way lisensya. Oh. Kulurom daw si Pastor Rex Traya. Pastor, kabala ka, Pastor. Ulian na mo yung plating doon. Unya, kung gusto ka, manihapon ta dito sa Mr. R ni Sir Roland Salinas. Aron busog si Pastor sa kamaturan. O busog usab ang iyang tiyan. Mao nga, sa kunang gikaingon kaganiha, misulti ta diri ang pagsulti sa noon. Wa may giulaing katukod si Bahang Katoliko. Usa ra man gyud. Si Kristo ra man gyud. O kay si Kristo may katukod sa simbahang Katoliko. Kung magtukod-tukod ka simbahang Katoliko, nakikompetensya ka sa Ginoo. O ganaa diha katong tarpulin, palihog na ko sa tarpulin. Ano tayo tarpulin dire? Si Pastor magsanay nga mga tatong kaatbang. Pastor Jimar magsanay, gwapo kay kadali Pastor. Chosen people of faith, bishop and founder. Founder? Usa may kiingon sa Ginoo. Usara ang magtutukod, ang Dios lamang. O kung nagtukod kag laing tinuod, nakikompetensya ka sa Ginoo. Di mabambang kining atong kamatuoran nga da karong adlaw. No? Tinudan na yung taon sa tinuod ani. O na kung unsa man kung magtukod kag simbahan, asa man ka paingon? Matod pa sa Tito Kapitulo 3. Sa unang diritas Tito. Tito Kapitulo 3 versikulo 9. Jis. Apa na darita? 9. Tito, hamans Tito ron. Nawas Tito. Tito 3:9 nga nagkanayon. Likayi. Jis. Kung may magpasiugdag sikta, simbahan, pasidan isya sa mga duha o mga usa. Kung dili siya maminaw, pahilayo kaniya. O niya ang Faith Tabernacle Church na atay security and exchange commission. Unsa may number na expire ba niya itong 1963. Maayo kay na-renew pagka March 30, 2016. Unsa may Security and Exchange Commission number CN2016-35992 rehistrado sa gobyerno. Buot pasabot. Ang gobyerno milutaw kini ulahin na. Ang gobyerno sa Pilipinas o ang simbahan ni Kristo sa 33 AD pa busa nagpasiugda. O niya kung sa ito'y nastarpulin? Founder. Napa may kwadra. Napoy logo, Faith Tabernacle Church, Pagadian. Ang founders, daghan na rin yun, si Don and Marlene Ostrom.
Kaasa nilapit? Faith Tabernacle Church, Pagadian City. Unya, sa Tito 3:10, kung magpasiugdag sikta, pahilayo kaniya. Muna na as Biblia. Faith Tabernacle, Davao Congregation. Second floor, Carinderia Building. Dini Carinderia, Candelaria, Davao City. Nasa dre. Awarded by Security and Exchange Commission for another 50 years. Registration number, geristro. Kanus ang geristro? Gusto silang mupadayon 50 katuig. Sa CN number 201-359-992. Busa, klaro mga igsoon, nga nabasa na to ang kamatuoran nga dili pudi ay sila gitukod ni Kristo. Unsa man ang gitukod ni Kristo? Sumalas tong gibasa nga ganiya. Biblia sa King James 1611, Richard Baxter nga Biblia, Biblia sa Griego nga Biblia, Bibliang Global Study Standard Bible, Bibliang Christian Community, o bisan silang basahon ang matuod nga simbahan, ang simbahang Katoliko. Ang video atong balikon. Para atong yung masulti, si pastor yatong masultion. Ito Ang among pag-claim, for example, nagtuumi nga ang UCCP, Alliance, Baptist, ubang simbahan. Apil ang Katolik, tinuod man na tinukod ni Kristo. Pakpak mga igsoon! Tinukod ni Kristo. Unsa pa may imong huwaton? Sakay na sa barko nga paingon sa lapyahan o pantalan sa kaluwasan ang Roman Catholic Church. Kung di mo mutuos Biblia, Bible alone man mo, ano di mo mutuos Biblia? Ha? Ano di mo mutuos Biblia nga Bible alone man mo? Kung sa may giingon, maluwas bang Katoliko? Simbahan nga kanunay nakaagi sa kalistanan. Bisod kay magkuhag permit, oy. Ini akong sapatos, hapit na hilis pagkuhag permit. No? Kung sa may giingon, og mabungahong kasinatian nagbunga ang atong pagkuhas permit. Isip simbahan nga naglawig alang sa kaluwasan hangtod sa kahangturan. Naglawig na taas kaluwasan. O niya kung nagtukod kaglaing tinuan. Unsa may giingon ni San Pablo. Galacia Kapitulo 1, versikulo 8. Kung doon ay magtukod og laing tinuan, magsangyaw sa lahi nga pagtulunan, ipatunglo siya. Pero muhangyo ko ninyo, ayaw lang tungluha nga itong mga igsoon, iampo lang nato sila, di ba? Di nato tungluhon, iampo lang nato sila. Musa, ang ilang doktrina may kasulti, nga kita ang Catholic Church ang tinuon. Musa, ato man yung programa, kaya di naman mahinayon kagani ha, hatagan siguro na to sila sa panahon ng utana. Oh, ha? Alas 3 naman, atong ihangyaw si Brad Roger alang sa pag-ampo sa alas 3. Ang pag-ampo sa alas 3, mabasa sa Buhat, Kapitulo 3, versikulo 1. Naagyapon sa Biblia. The 3 o'clock habit, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. You died, Jesus, but the source of life poured out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed from the heart of Jesus, as a fountain of mercy was, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bosa, padayon ta. So ato lang ihatag sa tong mga kaubanan. Kunong sa isunod ini, kay dili naman tumatuman tong kasabutan, wala naman tayo moderator, di man pwede kung anak, binalusay, way moderator. Samot nang dili magkawalay. Kita, naa sa tong papel, kung tugutan ba silang mangutana. O sa man, tugutan na itong mangutana sila? Okay, tugutan, kay pinangga, masina to sila. Pila ka minutes ang pangutana, itugot na to. 1 minute, pila ka minutos tanan. Dili naman tumatuman ng kasabutan, kaya wala naman, dili naman sila. 5 minutos, pangutana. Sige, pangutana, Pastor. Ito yatag mo. Okay, so maghatag sa tag-ruling kay para hapsay ang ato ang pagpangutana o pagtubag diini, no? So una sa tanan, maayong hapon sa tanan ug atong i-welcome po si Pastor Jemar magsanay sa Tabernacle Church o ang atong Catholic Faith Defender na si Brad Kenneth Bustamante. So hatagan na nato og kaning sakto o kaning maayong rulings sa atong pagpangutana. So palihog kisay pwede nga maka timekeeper ini kay hatagan na nato 5 minutes. Then after 5 minutes, kamo na po mangutana. After na mangutana na po, so ano lang, maliba, puli-puli lang. Pag humang pangutana niya, ikaw na po mangutana. Ana, okay na, Pastor? Ikaw mangutana, sunod, pag humang, siya na po mangutana. Pero kung nakay follow-up question, okay na po, tugutan na ito, ana, ang follow-up question. Pwede ba magka-istorya ko sa dili ka mangutana? Okay, sige. Okay, sige. Okay, so hatagan sa nato higayon o panahon si Pastor 5 ka minuto lang. 5 ka minuto. Mangutana, pagkanang muhangyo ra. Sa premise? Pangutana. Okay, so sa urasan na to pagpangutana o musulti sa ka? Introduction sa ka. So ana sa paghuman sa introduction, diyan na magsugod pag magsugod na siya og pangutana, diyan na ta magsugod sa pag-time, no? Pagsugod. Okay, so naa ang atong timekeeper. 5 minutes, 1 minute ang pangutana. Okay. So okay. So sugod ta. So una, ihatag sa nato ang microphone sa atong igsoon nga si Pastor Jemar Magsanay. Sara. Kanang muhangyo ko na dili naman madayon ang pila ganito 15 minutos ang istorya din 20 minutos ang pangutana. Total ang imong pagtubag di naman ni masubay sa role, wa man poy limit bisan pag 1 ka minuto, 2 o 3 ka minuto ang imong pagtubag. Muhangyo ra ko nga pwede ba paaboton og balig 5 ka pangutana? Pwede ra. Okay. Dayon sa 5 ka pangutana naalay follow-up question. Tutar, ang akong pangutana, minugbo raman. Yes or no? Ana ra. Okay? So, alang sa atong mga listeners, no, sa dili pa ko mangutana, ako lang pahibaloon nga wala madayon ang formal debate tungod kay ang among giasahan nga moabot haron maoy mo hukom sa maong kuan, wala man matagaad pagtagad. So, amo na lang gipadayo dinhi ang padayon ng pangutana. Sige. Okay. Sa dili pa ko mangutana, nakulbaan ko gamay kay pertin daghana imong Biblia. O kadali lang mangutana ra ko ana. Sa sobra 20 ka Biblia imong gibitbit, asa may opisyal nga Bible ana sa Katolik? Niyang tubag. Ang opisyal nga Biblia sa Catholic kining Douay version nga mabasa nato sa Levitico kapitulo 23. 17:3 kanagkanayon, one holy Catholic Apostolic Church naa sa Biblia ang simbahang Katoliko. Pero nga gigamit man nato ang mga Bibliang dili Katoliko aron pagtakbaw silang kauhaw. Kaya mo yan sila nga nagbubuhat ng sariling upuan man ng Katoliko
Katolikong ayaw, kamingon kaganiha, walay limit, bisan pila ka minuto sa pagtubag. Nalimot na siguro na yung ka. Ay, limot-limot. Levitico, unsay gingon? One Holy Catholic Apostolic Church. Daniel 2:44, ang Dios magtukod og usa lang kagingharian. O kanang ginghariana a kingdom, kingdom of God, kingdom of Christ, the Catholic Church, which cannot be destroyed. Dili mapungkag nga kamaturan. Unya asa ka man? Pangutana sa inyong basahon. Ang inyong basahon nagsulti, Catholic Church ang matuod na Kristohanong simbahan ni Kristo. Asa ka man? Kaya pangutana, asay opisyal? Opisyal ang Douay version? Opisyal sa sapaw. Exodo Kapitulo 20, di kasaka sa langit ang mananapaw ay sapaw. Sunod, unsa may mabasa na to, dinhi sa Biblia gyapon nga confraternity, Mateo 16:18. And I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Kinisan, opisyal sa ni sa simbahang Katoliko. O ang video ni Pastor Mingon, kung sa gingon sa video ni Pastor Mingon Katoliko, tinukod ni Kristo. Ano pag, for example, natuumi nga ang UCCP, Alliance, Baptist, ubang simbahan. Apil ang Katolik, tinuod man na tinukod ni Kristo. Busa! Minutaw ang kawaturan. Unsang simbahan na kitugod ni Kristo sumana ni Pastor? Catholic Church. Hinaot, natubag ang nindot o pangitag lisod nga pangustana, Pastor. Okay. Ikaduhang pangutana. So, 5 lang ka pangutana ang gilimitado ni Pastor. So, 5 ka pangutana. Isa na to, karon ikaduha. Okay, next question. Dili pa man to pangutana. Ang akong giingon sa kadaghan sa inyong Biblia, asa bay inyuhang tinuod? Dili to. So, mo proceed ko sa akong pangutana. Okay, ana naman, simple ra kayo. Ito, inyuhan bitaw ni. Okay, dali lang. Pa-clarify lang. So, una, para dili malikaya nato ang kanang mga panagbingkil, no? Sa mga pulo nga atong buhian, bawal ta mag-side comment, no? So, diretso lang ta, pag pangutana, then tubag. Then, pangutana, tubag, ana lang. So, karon kay katong padayag nimo ganiha, kay what man to, unsa. So, mo pasabot, nangutana na ka. So, mo to ang unang pangutana. So, ikaduhang pangutana, next question. Sige, ektong klarohon. Okay, padayon ta. Ang Iglesia Katolika Romana, mabasa ba sa Biblia? Yes or no? Okay, categorical question. Yes or no? Mabasa ba sa Biblia? Yes or no? Tubag. Kung naminaw pa itong pinangga ng igsoon, dili na siya mangutana, anak. Kay tanan nga niya dinhi, nakadungog nga gibasa ig sapaw, nakadungog nga gibasa One Holy Catholic Apostolic Church. Bisan pa sa Biblia nga Katoliko nga imong gihuptan. Basahon tani kininawa sa Biblia ni. Unsa may mabasa diri sa mabasa ba daw ang Roman Catholic? Atong basahon ang intro. Kung mabasa kang Biblia, apila ang intro. Di ba pwede mo kanta ka chorus na kalargo? Matun di mo dili angay na, di ba? O sa may gingon, naaba ang Roman Catholic? Kining basahuna gidawat sa mga Romano Katoliko bisan sa iyang Bibliang giuptan. Ako pitong gibasa. Akong gibasa. Oh, Biblia ang giingon. Wa sa miingon asa sa bersikulo kapitulo. Mo na isunod pangutana. Oh, ang giingon nimo asas Biblia.
gibasa na tong Biblia, wa ba mangingon, asa sa kapitulong bersikulo, kana, nindot kay na. Mateo 16:18, Confraternity, English Bible. O sa King James Version, mabasa po na ito niya. Unya, huwat lang. Katoliko ni. Ay, panugo. Yung katungdanan, mangutana di manugo. Ang gaingon, one, and I say today, thou art Peter, walang ingon. Thou art Kenneth, walang ingon. Ay. Thou art Pastor, wala. Thou art Peter, and upon this rock, I will build my one holy, Catholic, Apostolic, Roman Church. Mateo 16:18. Pwede po na ito ipabasa yun niya. Confraternity English Bible. Ayangin ang gigamit nga nung wala man sa mua. King James Version man ang inyo. O naon sa may giingon sa pastor ninyo sa King James Version? King James Version na ba rin ang inyong ginadadi ay? It is often assumed that the King James Version, it is called, has come down exactly in its original form. It is not true! Dili tinuod ang King James Version sumala sa sulat sa usa ka teologo. Kung may siya, sayop na, pangita ikog, taga ikog, nakahuman kag teologo ka, summa cum laude ba ka kas teologo, mga requisitos para mo ingon kag sayop ni. Unya, nganong wala sa ilang Biblia? King James Version man ang ila. Unsay giingon sa King James Version? Not true. Dili tinuod, dili katoliko ang kasulti ini. Pero ibutang talag tinuod gyud. Naabasan sa King James Version. Ayaw na lang. Kay ang gaingon. Ay eksapaw. Sa King James Version 1611. Kining King James Version 1611 ni gawas ni 1611. Kanang inyo ami gawas na lahi na inyo tuig na human sa 1611. Ang 1611 may unang King James Version nga nagkanayon. Ay sapaw. He warneth them not to believe all teachers. Gipahimangnuan sila. Ayaw pagtuo sa tanang magtutudlo. Hobos of the Spirit nga nanghinambog. Diya sa ng Espiritu. Nanghinambog ba ta? Huwag kita nanghinambog. But to try them by the rules of Catholic faith. Gitanaw ni Pastor. Gitanaw ni Pastor. Sa manila. Chapter 3 verse 1. Oh, hamad ya. Chapter Oh. 1 John 3 chapter 4 verse 1. Oh, ingon siya, why chapter? Naa ba lagi chapter? Naa. Manang wala man diya sa inyo, problema na ninyo. Dili nila problema na mo. Wala nga, pangitaan na inyong problema, ay mo'y asula sa iyong problema. Kaya among problema, natubag na ang Katoliko dito kon ni Kristo. Tito 4:11. They won't listen what the Bible says. Dili sila maminaw sa gisulti sa Biblia. Kisa may di maminaw sa gisulti sa Biblia ron. Naperti man daghanang gisulti sa Biblia. Busa sunod kay pangutana ini, nganong wala man sa ako? Naara man sa imo. Ang tubagan na problema na nimo. Okay, so pahimagno lang, no? Kung naay mga audience impact, so dili ta mo apil-apil. Kung dili si Pastor Jaymar lang ang ato ang maghatag og kaning mga pangutana o dili ta mo apil-apil. So karon hatangan ta mo og kaning panahon karon maghugyaw. Sige, ready go. Wala naghugyaw. So karon human ang inyong hugyaw. Karon kay naay mga pangutana, maminaw ta o dili ta mo apil-apil niini. Kung gusto niyo mangutana, pwede mo magpalista niini kay para kamo na sa duwag pangutana. And then pagkahuman ni pangutana, sa ato nakasabutan, pag human pangutana, si Bro Kenneth na po ng mangutana kay Pastor. So ana no? So okay. So ikatulo na, Pastor. Okay. So ikatulo nga higayon. Question. Okay, ikatulo nga pangutana.
Sa John 3:16 miingon ang Biblia nga gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan. Mabasa ba sa Biblia nga ang purpose ni Kristo sa pag-anhi aron tukuron ang Iglesia Katolika Romana sumala sa Biblia? Okay na to? Okay, tubag. Babasa ba sa Biblia nga ang iyang purpose pag-anhi, pagtukod sa simbahan, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mateo 16:18. Atong Ginoo miingon, tukoron ko akong iglesia, kunway kapuslanan ng simbahan niyang itukod, nganong nagtukod mo sa ini. Kung wasa mo ani aron magtukod, nganong gitukod mo yang simbahan, nga dili man iyang purpose. Kumikan kay sumala ni San Pablo, o Colosas 1:18. Ang simbahan mao ang iyang lawas. Ang ulo, Kristo. Ang lawas, simbahan. Lawas na mo, walay ulo, delikado. Ha? Busa, ang tumong, ayaw kong igapo sa imong bersikulo. Kaya nga naman, ang sulat ni San Juan, adunay synoptic gospel. Mabitang magpaklaro ka sa mata, apto ka sa optical ng masa. Synoptic. Panglantaw, noptic pariha. Dili ni mo pwedeng gamiton usa ka bersikulo kapitulo. O perti daghan ng kapitulo bersikulo ang atong gigamit sa daghan kayong bahin sa Biblia. Mo bitaw miingon ang inyong simbahan. Unsa may giingon sa inyong simbahan? Wa siguro ka maka-review ni pastor ba? Atong basahon daw inyong simbahan be. Ang miingon dere ang inyo ang basahon, no? Dali ta. Ayun, hulat lang. Hulat lang. Basahon ninyo. Without the gospel, kung wala ang gospel, period, there will no church history. For the church was founded by Jesus Christ. Naman sa intro pa lang, sa inyong basahon, Church History, Volume 9, Course 9. Basa-basa sa yung libro, kaya naaman na diha. Ha? Kalingawin sa nagbasa, Bible Training Center. Una ka may mong pastor, mag-training ka ini. Pagbasa sa yung libro, pastor. O sa, ang tumong, ano na lang, ang tumong ni Kristo, pagluwas. O mingon siya sa Juan, Juan 3:14 lang, dagan ka. Juan 10:15-16. Ipunon ko kamo sa usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay, o kanang panuna, mabasa dire sa John chapter 10, verse 16. Them I must call and gather to me, the Jews and the Gentiles shall be one Catholic Church na Versions Biblia, paraphrase of New Testament, Richard Baxter, dili ni Katoliko. Protestante ni nga Biblia. Busa, natubag ang sayon kayong pangutana ni Pastor. Sunod nga pangutana. Okay, ang ikaupat nga pangutana. So, follow-up question. Follow-up ato sa katulo. Follow-up sa ikatulo. Okay, sige. Go ahead. Okay. Dili na, diretso ta, pangutana ta. So, proceed ta sa ikaupat nga pangutana. So, proceed ta sa ikaupat nga pangutana. Muna na imo ang follow-up. Sige. Sumala sa Lucas 4:43. But he said to them, si Jesus mingon, I must preach the kingdom of God to other cities also, because for this purpose I have sent. Pag-anhi ni Jesus, miingon siya nga, ang maong purpose, gipadala ko, pagwali sa gingharian, wa man miingon nga, pag-anhi na ko, magtukod og Roman Catholic Church. Ang pangutanan nako, kinsay nabutbot, si Jesus o si Kine? Ikaw lagi namutbot, Pastor. Nga naman, ang kingdom diha, dili na faith tabernacle. Ang kingdom diha, sumala sa Biblia, ay sagsapaw. Ay sagsapaw. Ay sagsapaw. Wa kuning sapaw ganiha. Ang kingdom diha, sumala sa Biblia, one holy Catholic Apostolic Church. Ang kingdom diha. Basa. Basahon di ba? Sige, basahon. Sige, basahon. Basahon.
Okay, basa. 2:44. Ang Lucas 4:43 dunay kingdom. Na may kingdom diya, di ba? Kingdom of God. Wa tayo mabasa diya, not to build. Ay, pakapin ni. Nalay diya. Rolling. Follow up na lang. Ang kingdom of God diha, referring to the Catholic Church. Busa dili na supak. Ay, sapaw. Dili na supak. Mas miuyon pa na kay kanang kingdom diha. That is Catholic Church. Ayaw putla. Rolling. Okay, mag-rolling ako. No? So, samtang nga ay nagapahayag sa tubag, so dili sa tamusapaw. Kaya para maklarify na to anay, kung naa kay mga nga dili na ganahan o mga tubag sa ato sa imuhang kalaban o sa imuhang kontra, sa imong pagkadebate, so unya ipalo up na siya question. So ipalo up question na siya. Kay para maklaro na siya. So ang ato nga dinhi, ipadayag lang nato ang kabaturan uban usa ba kayo ang kabaturan nga naa sa Biblia. Okay, so dali lang, nagarulig sa ko, pastor. Para maklaro nato, dili ta musapaw, and then hulaton na to pagkahuman, and then mag-ingon po ka, bro, maghatag ka og kaning signal sa kuha nga next question. Kay para makasulod ayon si pastor. Okay? Sige bro, ihatag sa nato kay bro Kenneth, pastor ha. Okay na? Okay. So pang 5 ka, pangutana na ni. Okay. Okay, next question. Okay, ikalima nga pangutana. Klaro kayo, wala matubag no, Pronero. Okay. Ang ako, Dali lang. Dili sa ta mag side comment. Ruling tanong nasabta na to ganiha, gisulti na nako na no side comment, no. Klaro kayo ni ini. So, kana lang ipadayag lang nimo, ipamatud lang nimo nga sayop ka na iyahang padayag pinaagi sa imong pangutana. So, okay, unya magpadayag ka unya, hatagan ka nako o kaning panahon kay para magpadayag ana. Bahala na ka sao nimo na pagpadayag. Then pagkahuman sa pagpadayag, si Bro Kenneth na po ang mangutana. Ana na to, pastor. Okay. Puro question na sa karon. Okay, next. okay, sunod nga pangutana. Ang Iglesia Katolika Romana nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia, mao ba ni ang Santo Papa ang pangulo sa Iglesia nga gituuhan nga si San Pedro maoy unang papa sa Roma? Okay. So, tubagaw nato sa Catholic Faith Defender karon ang pangutana gikan kay pastor. Okay. Okay, clarification. Balikon para klaro. Ang Iglesia Katolika Romana nga inyong gisulti nga tinukod ni Kristo, mao ba ni ang kasamtangan karon nga ang pangulo gitawag og Santo Papa nga naa sa Roma, nga gituuhan nga si San Pedro maoy pinakauna nga Santo Papa? Kanara simple kayo. Oo o dili? Okay, so next. So, kung technicalities, di yun pwedeng pangutanahan. Nga naman, mudagan man ta sa Papa. Pero ang pagtagbaw sa kauhaos itong pinangga, ato gyapong tubagon. Atong patubagon ilang libro. Wa man kay basa-basa gud siyang libro. O sa may kiingon siyang basahon, pastor, The Christian Roman Empire. Sa may naadre. Reperado sa Roman Catholic Church, 180. The establishment of bishop as head Pope of Western Church. Ang pangulo ni ay simbahan, si ang Santo Papa. Unya, kung Santo Papa ang pangulo, nawa na ba ang iyang pagkatinuod simbahan? Si Pedro ang visible head. Makita nga pangulo ni atong panahon na, kaya atong Ginoo mo pauli mas taas. Kinahanglan mo sa doon ibilin. O kinsa man ang ibilin? Si San Pedro, nga 191 kahigayon, gilitok sa tong Ginoo. Pedro, gihigugma mo ba ako? Miingon ng Ginoo, si Pedro miingon, yes Lord, you know that I love you. Pedro, gihigugma mo ba ako? Miingon ng atong Ginoo, si Pedro miingon, yes Lord, you know that I love you. Fed my sheep, pakana ang akong mga karniro, kinsay mo pangaon?
Si San Pedro, kay miingon ang Biblia sa Mateo 16:18 sa footnote. Unsa ning footnote? Aron makatultol ka sa tinuod. Naala sa Biblia. Busa sa taas nga kasaysayan simbahang Katoliko, nahimong pagtuo sa tradisyon ang pag-angkon nga si Pedro ang unang Santo Papa sa simbahang Katoliko. Unya, niabot tayo Biblia gyapon. Kinsa may unang Santo Papa sa Biblia? Atong basahon. The traditional list of the popes. Peter, the first pope sumala sa Biblia. Brad, cover mo na Brad. Dili ni cover, oy. Cover gani kining naadre. Kung sure ba? Naanisod sa Biblia. O kung gitawag og footnotes. Unsa ang footnotes? Pagtultol, unsa ang kamatuoran, sumala sa intro sa Biblia. Hindi man gumubasa ang footnotes. Roman Catholic, sa kasaysayan, believes that church and papacy were instituted directly by Jesus. Si Kristo ang naghimo ni San Pedro Santo Papa. Kung atakihon nila ang simbahan ni Pedro, malipay ta kung natakihon nila ang simbahan, pinagi ni Pedro. Kaya atong Ginoo miingon sa Lucas Kapitulo 2 o Lucas 22:34, Pedro, pagbantay kay ang yawa mualig-ig kaninyo. Kinsay walig-ig? Ang yawa ay sapaw. Kinsay walig-ig? Ay sapaw. Relax lang ba? Kinsay walig-ig? Ang yawa. Pero ang Ginoo miingon, Pedro, ako nagampo kanimo. Busa ko naligigo nimo ang Santo Papa, mas tinuod ang simbahang Katoliko kung naligigo nimo ang Santo Papa. Wag almanak by the book sa Fox, Roman Catholics considered Peter the apostle have been first bishop of Rome. Ayaw komentaryo, relax lang. Na si Biblia atong gibasa kaganiha. Rolling. Ay, ano ba? Mabasa ba sa Biblia? Unsa man ini inyong basahon? Sa ano pa? Nagsulat mong basahon mo sa Biblia? Pina ka mo tuo sa imong basahon? Kung di ka mo tuo sa imong basahon, sa may gingon dire, pastor's guide. Huwag ka mag-hide. Busa, klaro kayo. Kung sa may gingon dire, Bible Training Center. Kung sa gingon dire, si Pedro, ang bishop sa Roma, unang papa. Unsa man ang papa? Sa Latin, gitawag pa na Peter Apostoli Acceptans Potestatem. Nga sa ato pa, si Pedro, midawa sa otoridad, muli papa. Oh. Ay, nagsapaw lagi. No, sa relax na diha, wabiyan ko nagsapaw kaganiha. Sa Biblia, kung sa'y kisay una sa ito papa, si San Pedro. Kung di na San Pedro una sa ito papa, kisa man, assignment na po na ninyo. Na di mo katulog na. So, ang ilang katungod, di katungod sa pagsugo, basaha. Pero tinadaganang gibasa na to, siya pa yung basa, nga si San Pedro, dili unang sa ito papa, si Kristo, dili katungod si Bahang Katoliko. Daghan na ning nabasa, ikaw apay nabasa. Okay, so last question na ni. Pagkauman sa last question, tubag, and then pagkauman ikaw bahayag sa imong para sa imong stand, no? Okay, so last question. No? Last question. Ang akong pangutana naa sa Biblia. Dili ko anang tubag nga wa sa Biblia. Pangutanas, Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. Ang akong pangutana naa sa Biblia, Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. Ingon ang Biblia, ayaw kamo si Pedro ang audience ni Kristo. Ingon si Kristo, ayaw kamo pagpatawag og amahan dinis kalibutan, kay usara ang inyong amahan tungas langit, wala sa Roma. Mo ingon sa Biblia. Ang akong pangutana mao ni,
kinsay butbuton, si Kristo o ikaw? Ikaw gibot-buton, pastor. Ano man? Kung sa mga tawag si mga anak nimo, lolo? Ha? Kung sa mga tawag si mga anak nimo? Papa dili. Amahan dili. Tubag. Oh! Busa! Ang kamatuhuran nilutaw! Kapoy dili tawag kong papa? Tawag ng amahan? Atong basahon. Oh, atong basahon. Atong sa basahon ni Mateo niya. Kay Mateo man yung gigamit, tiwaso na ito pagbasa. Ang audience namin ni si Pedro di na tinuod. Ayaw makaki ang publiko. Sa Mateo 23:1, ang audience na mga parisyo. Kung sa mga parisyo, Sadusyo, parisyo. Mao na ang mga magtutudlo sa malaon sa mga Hudiyo. Dili sa Katoliko. Muna nila sa iron. Mateo 23:9. Daan baligo. Di na yun makabuntog ng simbahan tinuko ni Kristo. Dagan yung Santo Papa. Pero may hanggon siya pwede tawag amahan. Natanawa. Kung sa may gingon diri, si Jesus nagpagsidaan batok sa mga magtutudlo sa malaon. Dili ni Pedro. Ayaw baka kayo mong mga membro, pastor? 23:9. Ayaw pagtawag o papa. Gitawag mga papa kaniya ingon ka. Apil ka ani. Tanawa pamalandong eh. Mateo Kapitulo 21. Mateo 20. Okay, papa. Ay, sapaw. Papa maguna sa relihiyon. Mabasa ganitag Mateo. Unahon na itong uno. Kung sa may giingon. Sa Mateo 1. Gikan kang Abraham ngadto kang David. Si Abraham, amahan ni Jacob. Doon ay pulong amahan. Si Mateo giingon. Tawag ko amahan sa pagtuo. Si Isaac, amahan ni Jacob. Si Jacob, amahan ni Juda. Kung sayop ang pagtawag o amahan, nasayop sa Mateo unang daan. Amahan sa pamilya ang imong gibasa, dili amahan sa iglesia. Si Abraham, amahan sa pagtuo. Roma, ayaw sapaw. Roma, ay sapaw ba? Amahan sa pagtuo si Abraham, oy. No? Klaro, si San Pedro gitawag sa daong papa. Mabasa? Una Pedro 5:1. 5:3. Unang Pedro 5:13. Ako usab gitawag og amahan ni Marcos. Ato kong basahon. May sawa man ni sa among Biblia. Ano yun? Unang Pedro 5:13. Mga igsoon ninyong simbahan sa Babylonia, ang pinili usab sa Dios, nangumusta ako. Ingon man si Marcos, ang akong anak. Unsa daw? Si Marcos, anak niya. Anak ba ito niya sa biologically? Dili. Si Marcos, anak niya, pastor. Anak na niya si Marcos. Hangan raw niya. Pangitain ako Unya, klaro sa kayo. So gitawag og amahan si Pedro. Di tawag og amahan, medyo man. Di gapon. Wala. Dili na makaluas kamatunan. Manong gitawag og amahan si Pedro? Kay ang mahatagag Yahweh, tawag og amahan. Nabasa? Isaias 22:19 ngadto sa 23, ang hatagan sa Yahweh tawgon og amahan. Ikaw kay wa man kay Yahweh, wa man ka nang duplikite sa Yahweh, di gyud ka pwedeng amahan. Pero niingon ka ganiya, pwede ra sa amahan. May tinuo na ni ron. Si Pedro nangadawat og Yahweh, Mateo 16:18, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa kingharian. Unya sa Isaias 22, ang hatagan sa Yahweh sa kingharian, mahimong papa, amahan, busa, di ka na makabuntog sa kamatuoran. Pangitag pangutana, nga dili man lagi si Kristo, ang katungkol si Mahang Katoliko, ay gagandagan sa papa. Kay dili man ka, di man namulaban nimo. Busa, okay na ka tawag amahan? Okay na ka? Tawag amahan, okay ka? Hindi ka, okay na ka tawag amahan? Okay na ka, amahan?
Okay, takpakan ito si Pastor. Okay. So, pila na lang ka question? Last question na. So, last question na, Pastor. So, karon, so mo na yun ang final nga question. So, karon, after nani, Bro, Kenneth, pagkauman ng question, nakatubagan ni ikaw na po mangutana niya. Bro, ha? Tapos ikaw na po mutubag, Pastor. Okay. So, last question. Okay, ang last na ko nga question, pwede ba mubasa ko sa inyong Biblia? Kaya nga akong basahon, mao'y pangutana. So, nagsugo. So, usa ni pahilin. So hangyo siya. Ikaw, musugot ka? So, musugot na kay mabasa man sa Biblia na to, looy sa kay di nato tugutan, no? So, pabasahon na to sa Biblia. Sa man Biblia, Pastor, Katoliko, di Katoliko? Oh, dagan man eh. Sa man eh, Katoliko? Sige. So, basahon mo. Basa na ka, ha? Oh, Okay, mabasa lang. Usay, kuan, Pastor? Usay versikulo. Chapter, verse. Matthew 16:18. Iyahan mo na. Pinuhat man ang puro man yung ito. Tanaw man yun sa Danawa. Muhangyo gani. Ayaw. Rolling. Ayaw. Naon sa muli muhangyo mo may magbuot. Ha? Muhangyo gani ka kami magbuot dili ikaw na unsa ta. Ha? Oh. Niya to ayaw gumiti. Mo ni. Oh. Matod pa ni mo bisan asa. Og tagaan ni dili siya. Oh, dirita sa laing Biblia. Dirita sa. Oh, kini. Mungkin tag laing Biblia. Oh. Kung sa man imong basahon? Dili na. Ang pangutana ini, musugot kami bubasa ka. Misugot nami. Mayon nga na bisan asa. Di pabasa ka, namili kag asa. Oh. Dili sa laing Biblia ta. Laing Biblia ta. Okay. Laing Biblia. Oh, sige, basa. Oh. Basa na to. Oh. Sige, pabasa na to para mapali ka kabasa ni Pastor. Basa na to. Okay, tara. Ang akong pangutana, ilahang Biblia na ay marka nga Santo Papa, Mateo Kapitulo 23, versikulo 14. Samantalang ang ilang Biblia, walay 14, gikan sa 13, milaktot sa 15. Ang Biblia, ilang gikuhaan. Oy, si Pastor wala ni basa. Promise ni mo, Pastor, basahon ni mo. Wala ba ni mo gibasa? Nag-komentaryo man ka. Nabasa kay diri. Nga ang Katoliko kulang. Ha? Nga naman. Ay sa basahon gini na to. Ayaw, Pastor. Ayaw, Pastor, ha? Niyan tubagan na, Pastor. Ikaw yun. Ayaw, panugo. Oh. Dito. Na. Taysa. Hilom. Ay, sapaw kay Pastor ba ta? Ay, sapaw. Nga nung wala daw. Pero wato niya gibasa, ha? Nangumitaryo to siya. Oh. Wasa mi promise sa iyang hangyo. Pwede ba natong basahon? Wa ni basa nangumitaryo. Oh. Nga nung kini ba gidawat bali sa Katoliko? Katoliko na ba gidawat ini? Dili oy. Pabasahon, paminaw. Kining basahuna, Biblia. Paminaw. Gidawat sa Romano Katoliko, ingon nga bahin, kanon o lista sa daang kasabutan. Paminaw, intro manis Biblia. Daghang mga
ilabi na yun ang mga Luterano, Anglikano, ang miisip niling basahuna nga angay basahon o gawaton. Dili lang diay Katoliko imong pangutan-on nga nang walay kapitulong bersikulo gidawat sa ninyo pangutan ang inyong pastor sad nga nang gidawat ninyo ni kay kini siya ekonomikal nga Biblia. Oh. Na may laing Biblia nga ay 14. Oh, basahan na tong 14. Nganong walay 14 ang sumpay na footnote sa ubos. May mga sinulat nga naglakip og bersikulo 14. Unsa may gisulat? Pagkalaot ninyo nato dili. Ha? Pagkalaot ninyong magtutudlo sa balaod kamong mga parisyo, mga tigpakaron ingnon, mao ni ang nasulat sa Mateo 22 o 23:14. Gilupigan ninyo ang mga byuda. Gisakmitan ninyo sila sa ilang katigayunan. Unya, gipasigarbo ninyo ang dagsa ka mga pagampo. Pangutana, ano kung nanguhay 14? Naa sa footnote, pastor, nga nanguhay 14. I-explain dito ang 14 nga na ay nasulat ripirado sa mga Hudiyo. Ala o to mga Hudiyo nga nang hukok sa mga byuda kato nang hatag o 10% ngadto sa mga parisyo. Kompleto ni nga to. Kato ni ang nangawat, ang kato ni nang hatag o 10% di pasiganan pagkalaot ninyo. Oy, ano wala man Bradkin? Basa-basa sa intro o footnote. Ha? Intro o footnote may basa ha? Pero wala siya pangutana. Kinsa ang katungkol simbahang Katoliko, nawala na siya sa pangutana. Wala siya pangutana. Kinsa unang sa Tupaba, wala siya pangutana. Manong gitawag og gamahan si Pedro, di anggo niya, pwede sa siyang tawgo na gamahan. Sa pagkaamahan lang sa iyang pagkaginikanan, di dahil mo tulo ang espirituhan ng imong anak. Ang among pag-level Tuloan mo eh. Ha? Matuumi nga ang UCCP, Alliance, Baptist, ubang simbahan. Apil ang Katolik, oo, tinood man na tinukod ni Kristo. Yay! Minutaw ang kamaturan. Gikan sa labas o wapa mauga nga mga nabil ni pastor. Nga ang Katoliko, tinukod ni Kristo. Wa na siya nangutana sa itong topiko. Nangutana na siya og sa boxing pa. Ha? Dito na sa kilid-kilid ba? Ha? Wa na yun dito nga sa ring. Kaambak ko na sa ring. Busa, ang kamatuhuran mitubaw. Sumala silang basahon. Ang Katoliko, matuod nga Kristiyanong simbahan. Wa niya ni basaha. Anong di ba ni mo basahon sa ibang mga membro? Basahan niya tubangan sa ibang mga membro ng Katoliko through Christian Church. Basahan eh. Sige kang basa-basa sa Biblia Katoliko. Wa pa ka makabasa dire sa inyong basahon. Naunsa may tao na. Kinsa may founder ni Sela? Ha? Ha? Ang founder sa ila sumala sa Arpulen. Dako kayong garbo na kong dumok. Nga karong hapuna mga kaigsunan na enkwentro na to sa kamaturan ang atong founder o bishop sa Tabernacle Church. Sumala sa ilang dokumento. Kanus naman ni Netabo, Dumago Gymnasium, May 23, 24, 2003, 5 to 8 p.m. Pastor Jiman Magsanay, chosen people of faith, Bishop and founder, nakikompetensya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na nagtutugod sa iyang simbahan. Tito 3 ang magpasiugdag laing simbahan, pahilayo kaniya, kay manunlo ka nagdimao. Galasya Kapitulo 1, versikulo 8, ang manunlo dimao, ipatunglo. Pero ay pastor, iyampo na to siya, kaya to sa igsoon. Kaya salamat, o may gapo na itong tanan. Okay, so mag-break sa tagamay, painumo sa nato og tubig, ang matagusa kanila, para aron makapadayon ta niini, no? Okay, rugyaw sa bigas. Okay, uba sa bigas.
Okay, so palaon niya, dili na ta magsapaw-sapaw, dili na ta mo apil hugyaw, no? Diya tagad na tao panahon para sa paghugyaw ni ini. Karon next nga magbutanan na sa si Bro Kenneth kang Pastor Jmar magsanay sa Faith Tabernacle. Okay. So okay na? Okay na, Pastor? Okay na? So pangutana na diretso, okay. Para diretso na. Okay, so okay, programa man ni sa CFD, so sila nga tong desisyonon, no? So kani mangutana na si Bro Kenneth. Okay? Andan na mga pastor sa pangutana ni Bro Kenneth. Unsa may iyang pangutanon o di ko pasultihon. Okay. Mangutana ko sa imong gipangutana ganiha. Kato mga pangutana nimo gani ha. Iya po to ipangutana sa imuha. Meaning, ang iyang ipangutana ang topic nga una. Okay, ang imong mga pangutana iya pangutanon. No? Okay? Ang katong imong topic, imo kong balikog pangutana. Dili ang akong pagstand. Kato mga pangutana daw nimo gani ha. Okay. So, okay na. Andan na ka, pastor? Andan na ka, Bro Kenneth? Okay. Wala na minutos kay Pamad, kani natay limit sa unom mga pangutana to, no? O unom mga pangutana. Iya po na nato ang pagpangutana, pila ka buok, no? Sa antot unom na kay unom na nang imong pangutana gani ha. Hayatag ko na to sa iya, unom pod. Wala na tay mga oras ana nga iguan ipadayag, bahala na ka unsaon nimo pagpadayag ana sa pagtubag. Nana niya. So wala giurasan. Giurasan ninyo, wala oras. Klaro kayo, wala oras to, wala oras. Wala tayong oras. So okay. Okay na. Kumlan ko niya ka size. Ang tumag. Ito nga maling programa, kita ay magbuot. Okay. Wala ka tayo permit siguro nila. Pwede tayo lang kasuhanan eh. Ito nga maling programa, kita ay magbuot, pinakaminan sa pangutana. Kay humnon na yan ni Kalasiti sa gabi eh. O sa pangutana, tubagang Lasiti. Tubaga, isang mga 2 minutos, di kay why limit, kaganya, ayaw naman to 2 minutos na ko, sa minuto naman to. Okay, so be responsive lang punta sa mga pangutana, no? Ang atong tubag di ay. So be responsive lang ta sa mga tubag, sa mga pangutana. Para punto boy punto ta, no? Straight to the point. Okay, so okay na, andun na ka, pastor? Sa pagdawat ni ini pangutana? Okay, bro, andun na ba ka sa 2 minutos? Ang tubag? Okay na ba sa mga pastor? 2 minutos ang tubag? Okay, 2 minutos. Okay na daw siya. Okay, kisa ng oras ba? Palihog? Okay, bro. So, andun na ka? Andun na sa bigas? Unang pangutana. Bro. Unang puntos pangutana, sumala sa imong gipangutana, nangutana ka na ko ganiha kinsay katukod si Bahang Katoliko. Karon mangutana ko. Sumala sa imong nadungog kaganiha sa akong tubag, kinsay katukod si Bahang Katoliko. Sumala sa akong tubag. Sumala sa history o sa kasulatan. Okay, dali lang. Clarification. Be responsive, pastor. Be responsive. Ako pangutana. Sumala sa akong tubag. Sumala sa akong tubag kaganiha nga, nangutana ka, kinsay katukod si Bahang Katoliko, gitubag tika nga si Kristo. Karon, kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko, sumala sa akong tubag sa imong pangutana. Nganong utrohon pa man ako og tubag ng imong pangutana, mao na man kaha imong tubag pwede yung bubuan nimo. Ang imong pangutana, ang imo na ang tubag, nganong patubagon man ko? Nga ang pangutana nimo, ang answer imo ra man ang tubag. Okay. Away personal attack. Bugo daw kay ito, di ka tubag sa pangutanas bugo. Nakinsa na may nabugo ani karon. Bugo kayo daw ang langutana, unya di ka tubag sa pangutanas bugo. Pag-sure ba? Stop. Sayon kayo pangutana. Sumala sa imong pangutana kaganiha. Sumala sa imong pangutana kaganiha. Nangutana nga kinsay katukod si Bahang Katoliko. Pangutanon di ka. Sumala sa mong tubag, kinsay katukod si Bahang Katoliko. Sumala sa mong tubag sa imong pangutana. Ano
naman. Pangutanas bugo. Tubaga, break mga kapastor, tubaga. Okay, rolling sa ta, rolling. Okay, rolling sa ta. Minaw. Kay ang atong pamaagi ni sa magpangutana og tubag. So ang atong itubag o mga pangutana dili ta magsulti og below the belt, no? So iwas na to ang kanang side comment and then below the belt. Kanang mga personal attack iwala na siya, iwala na to na siya. Okay? Okay, klaro kayo? Okay, clarification. Iklaro na to ang pastor. Kasi pangutana. Balik pangutana. Sayon, di yung pangutana yun. Pangutanas bugo. Ha? Inangutana magaganiha, kinsay gatukod si Bahang Katoliko gitubag kanako. Ang akong pangutana, kinsay gatukod si Bahang Katoliko sumala sa kong tubag. Oh, ay kasuko, tubag ka lang. Okay, so klaro kayo pangutana. So okay na, ready na ang timer? Okay, ready. Pagsugod magstorya ni Pastor, start na. Nangutana ka, sumala sa imong tubag, mangutana ka karon, akot ba'y pasabot, lintanon ka sa imong tubag. Okay, rolling ta. Pastor, kung dili, paminaw sa, rolling sa ta. Pwede ni mo tubag, okay, paminaw, rolling sa ko, para makasilap ta na ita. Pwede po di mo, Pastor, nga, dili mo tubagon, or pwede po di mo tubagon. Pero kung tubagon ni mo, responsive lang ta sa mga pangutana. Okay. So, klaro. Okay, klaro ha? Mr. Moderator, objection. Permiro pa kanina yung pangutana nga gupot na ta. Ha? Hindi na ka mo tubag. That is what we call, sa art, argumentation, and debate, that is what we call clarificatory question. Klarohon ti ka kung nakadungog baka sa kong tubag. Karon, sayon ramang yung kain yung pangutana ha. Ayaw na. Ha? Dili man sa kong tubag sa pangutana, laing pangutana. Sige, ay siya moderator ha. Ayaw. Okay, Mr. Moderator, pinahon. Palihog lang kay lamang yung moderator. So, palihog na lang nga mag-iyo ka ng moderator nga walay mo sapaw, dili ta mo sapaw. Kay para makasinabtan na ita. So, klaro na to ang pangutana tubagon. Pero kung dili ka ni makatubag sa pangutana, pwede ka mag-iyo nga next question. Okay? And then, palihog na po. Dali lang ka. Okay. Dali lang ha. Ang napo niya sa bigas, ayaw so po magsapaw-sapaw diha. Kaya para maklarify nato ning duha nga ilahang pagpangutana o tubag. Okay. So, okay. Sa may clarification nimo? Ang clarification nga nung mangutana man siya nga ang ipatubag, ang iya ramang tubag. Okay. Kung mangutana siya, dapat ang iyang paminawon ang akong tubag. Okay. Kaya kung dili nimo matubag ana, Pastor, pwede mag next question. No? So ana na lang kay para ko na to. Kung dili siya mo tubag sa pangutana, dili na to paadtog lima. Kay usa pa kani pangutana di man mo tubag. Dili na lang ni pangutanon. Mamahayag na lang talaing Katoliko, ani kay di man siya mo tubag. Oh, handa mo na siya. Dili man siya mo tubag sa pangutana. Usaha man to pagkahuman ini. Asa, anong mangutana ron ka? Mr. Moderator, paminaw, Mr. Moderator ha. Dili siya mabuot unsay akong pangutana. Pero kinahanglan responsive siya sa iyang tubag sa akong pangutana. Ang akong pangutana, tubag sa iyang pangutana. Mo ba akong giingon niya? Pangutana ko, sumala sa imong pangutana. Ang pangutana, simple naman kayo. Clarificatory question. Kung dili, gini. Ha? Sumala sa imong pangutana, nangutana na ganyan, kinsay katugo si Bahang Katoliko. Ditubag di ka. Kung naminaw ka ganyan sa tubag, kung di ka mo tubag ini, mamayag na lang may, mo man yung programa. Ang pangutana, sumala sa kong tubag, kinsay katugo si Bahang Katoliko, sumala sa kong tubag sa imong pangutana. Kasabot? Okay. So, klaro kayo ang pangutana. Karon, rulings ako para mag-clarify na to ni. Kung dili ganit na makatubag ni ini, pwede ta mag next question. And then ikaduha, dili ta musapaw. Ikatulo,
be responsive lang ta sa mga pangutana atong putang tubagon. So dili ta mag side comment and then ilikayan po nato ang mga hugyaw diya sa bigas, no? So clarification. Pero kung dili gani matubag, pwede ta mag next question. Pero kung dili gani mapadayon gani, maayo pa iundang na lang nato, padayon na lang natin ang pagpadayag ni ini sa kwan. Yes. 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 Ana na lang, no? Okay, klaro pastor. Ana na lang. So okay. Ang among pag-claim, for example, nagtuumi nga ang CP Alliance ba? Okay, o yan na. Bila ko na yung nagsulti diyan. Okay. O yan na. Okay, so klaro na, ang ruling na to, be responsive, ikaduha, mangutana, hindi kung dili ka makatubag, pwede ka mag-next question. Ikatulo, likayan na to ang mga magsapaw. And then kung pangutana gani, direct to the point, punto por punto. So klaro kayo nga nangutana, and then tubagon, be responsive lang ta sa pangutana. Pero kung dili ninyo gusto nga mapadayon ni ini mga kalihukan na to karong hapuna, so pwede pang undaon na lang nato ni, and then magpadayon na lang o magpadayon na lang tagwan. So pila lang nabilin? Napay 1 minute and 45 seconds. So layo pa kayo. 15 seconds ang nakuhaan. So uyo ka pastor, tubag mo pangutana siya tapos tubagon nimo. Ha? Okay. So mangutana siya. Sa imo ha. Okay. Clarify lang nato ang pangutana. Okay, ready. Mangutana sa para clarify. Okay, yun yan, clarify sa nato. So, mato ni Pastor iyang tubagon. Sa hinaot nga responsive siya sa tubag. Pagpangutana niyo kay ganiya, kinsay katukod simbahan Katoliko, sumalas Biblia, gitubag tika. Karon, kung naminaw ka sa kong tubag, kinsay katukod simbahan Katoliko, mo akong gitubag. Ang pangutana, kinsay gatukod simbahan Katoliko, sumala sa kong tubag. Okay, klaro kayo, no? Okay, klaro kayo. So, pila ka minuto? 1.45 seconds ang nabilin. So, igmong itubag, tubagon ba nimo o dili? Kung dili nimo tubagon, next question ta. Pero tubagon nimo, go. Ang akong tubag mauni. Karon pa ko nakadungog og pangutana nga ang tubag ang iyarang gitubag. Okay, dali lang. Rolling ta, klaro kayo ang atuhang kana. Klaro kayo. So dili gyud musunod sa ruling nato. O sana? Tubagadaan. Kinsa tao man. Dinaya ka mo explain. Di kami karon pa ko kadungog. Di man natubag. Be responsive. Oh. Sige, sunod lain pangutana. Lain pangutana kay resort kayo. Pangutana to sa bugo. Resort kayo. Karon. Oh. Sunod ka pangutana, Mr. Okay, release ta. So, hatagan sa nato o ganing kwan si pastor, no? So para dili na. Okay, so klaro na. So undaon na ang mga pangutana karong hapon na sa open forum. Salamat kayo. Pasalamat. Pastor. Salamat kayo, Pastor, sa imong pag-anidin, no? So ikaw na lang magpasalamat, Pastor. Okay na. So salamat kayo sa pag-anidin ninyo. Ang akong pasalamat ang iya na lang istorya. Okay, salamat. Salamat kayo sa inyong pag-anidin, no? Okay, so karon magpadayon ta sa pagpadayag o pagpahayag sa atong mga igsoon diya sa Catholic Faith Defender. Padayon ta sa pagpahayag diini. Atong tawagon ang nandun nga moderator. Asa na to? Para sa atong mo din. Bro, ihatag ako ang mikropono sa imo.